Ito yung nakuha ko naman. Oh, ayan na. Diba? Dami. Yan. At saka ito. Ano ba to? Ayan. Ano yun kayong bola? Bola. Ayan. Oh, ito. Saka ito. Hindi ko alam kung anong sunod dito ha. Basta nakita ko lang to. Try ko to mamaya. At saka yan. Oh. Let's go to... I'm gonna bring this one inside first. Okay? Can I knock on Oma's door? Yeah. Wait lang ha. Kukunin ko muna yung yung mga nakuha ko sa basura. Wait lang. Diyan ka muna. Wala akong nakuha. Patay, asa mo na kuyawi? Matara de. Because kuyawi giato today. Wala akong nakuha, oh. Ba, okay kayo. Nag-iisi man ko na siya. Nag-iisi na ni siya pagkuha na ako ba? Kay bugat. Oh, di ba? Nanong gilabay ni nila og ngano. Kay basin gisi, basin nagisi. Tungod kay nagisi. Ay, basa naikuan ko siguro ni sa ilalom. Ah, nakuan mo rin siyang gilabay. Okay. Kano siyang ikuan. Kano siya patingdog daan dere. Oh, diba? Kano siya patingdog. Oh. Ano pa man ni nangahulog. Kuan Dr. Pepper. Dr. Pepper. Saka ito, oh. Sa man eh, ginger ale. Sa man ba yung cheers. Holiday cheers. Wow. Oh. Usa. 1 dozen. 1
Wala may expiry ba? Wala may expiry date. Nakuan lang siguro ni siya. Kay og kuan ni siya, ibaligyan ni siya kinahanglan man dyan ni og dili makuan ni siya, dili malangkat. Kani man gid the whole thing. So mo siguro gilabay nila. Hay nagisi. Otro pud ni nagisi. Oh. Dara nagisi. Nagisi siya. Oh. Diba? Oh, pila na kabok. Usa, duha, tulo. Tulo. Una pa. Kuan. Kaning box. Hapay kuan. Ata ka ubay-ubay na kung kuan. Oh, dara. Una pa. Kuan lang ni oh. Ano na kung butanganan. Og wao ka balog unsa ni tan-anak ko. Kuha gunting. Ano ko ato ipaubos. Okay. Ako ni siyang gikuan ng ganiha. Kung saan mag-ginay ni parang ni kasa. Wow, glass patay. Basta nagikuan ni siya ba? Ay, nakuan. Ang usa, unsa man ko pagpakita? Ang ingani ba? Oh. Wow. Okay kayo. Oh. Dili pa buak. My God. Kuan ka buok. Oh. Asa ka na libre na kukuan. Apa? Mudi ani nabuak ang duha. Mudi ay. Nabuak ang duha kukuan. O maora to. Diba? O, ang akong nakuha, dara. Kaysa ako ni siya i-flip. Mao ni ako nakuha tanan. O, diba? Okay kayo. Ganahan jud kuan niya ay wala gid siya nabuak man. Ang uban nabuak lang. Kanina nakuha na ko tanan. O, diba? Okay kayo. Ginger ale, 1 dozen, 2 ka dosina na og apil na ni og kani kana okay kayo. Thank you for watching. Bye bye.